mga iglesia ang lawas ni Kristo nga nagmakusganon, nagmalambuon o nagmalapnagon. Amen? Amen. Tungod ka na sa mga haligi sa iglesia, mga pagpaningkamot sa mga kaobispuhan, nga giduyugan sa mga kaparian o mga diakono o mga pastors, mga officials, ilabi na sa atong mga kabataan nga nagsuporta ining maong kalihukan. Kalambuan sa matag usa kanato, kining tanan natuman og atong nahuptan o gipadayon nato tungod sa panapang sa atong labaw nga makagagahon. Mga kaigsuunan, ang atong ebanghelyo may tungod sa bata pa si Jesus na napulong duha siya katuig, idala siya sa mga ginikanan dito sa Jerusalem atol sa kasaulugan sa piging sa mga Hudyo dito sa Jerusalem. Kita usap nagtigong karon may anhin nining dapita dili piging sa Hudyo kundi piging gini sa pagpasalamat sa Ginoo sa iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan aron masabtan nato unsa ang iyang katuyuan nga kini nagtanyag og dakong kaluwasan sa matag usa kanato. Busa atong paliguonon pinaagi sa hugot natong mapagtuo og pag-alagad sa atong buhi nga Dios sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga maoy diya sa atong pagkinabuhi nining kalibutana. Siya ang pundasyon nining iglesia ang lawas ni Kristo. Amen? Amen. Sukat sa pagkahimugso nini gikan sa atong mga haligi sa pagtuo, ubos sa pagpaningkamot sa atong kanhing lead organizer Apostol Roselo Kakasan Menyosa o nakaambit kita ning gasa nagihatag sa Ginoo pinaagi sa atong organizer o kinimilapnag dinhi sa Pilipinas o hangtod karon kita nakaambit dinhi o nalamdagan kita o nagkinabuhi kita sa pag-alagad sa Ginoo sulod sa iglesia ang lawas ni Kristo. Busa hagit kini sa matag usa kanato diha sa Dios nga nagpakatao o nahimong usa ka batan-ong binuhat o kini usab nga atong pag-alagad sa atong pagkinabuhi bisan sa atong mga pangidaron magpag-o kita sa atong kinabuhi isip bag-ong katawhan diha kang Kristo. Makabaton kita sa gugma nga anaa kang Kristo nga iyang nahuptan. Makabaton kita sa pagkamapaubsanon sa pagkinabuhi aron makita o mareplika sa atong kaugalingon ang tinuod nga gugma nga naa si Kristo sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Amen? Muna'y pinaka-importante sa kinabuhi kay kita nahiusa naman din sa iglesia ang lawas ni Kristo. Atong mga bataan, atong mga pamilya, atong gidala din sa tigong. Dili lamang sa nagkalain-laing abilidad ang atong katuyuan. Ang pinaka-importante nga doon na kita'y panaghiusa, doon na kita'y fellowship, doon na kita'y panagtagbo diha sa mga buluhaton na may kalabutan sa espirituhanong mga butang. Usahay ang mga espirituhanong mga butang dili pa gyud 100% nga ang mga katawhan kasabmit sa ilang kaugalingon. No dili lang kay out of mga 600 participants murag naraman ta karon sa 200 kapin. No? Muna'y usa sa mga punto nga atong bantayan kay doon na magitay pagsatag ka obligasyon gikan sa bishop ngadto sa kaparian ngadto sa mga diakono o mga officials dili lang
ang mga opisyo, kundi lakip na ang mga membro ni ini. Doon na tayo mga obligasyon. Amen? Ang mga saad sa Ginoo, mahimutang tinuod ng mga inheritor. Kita ang mga tinuod na sumusunod sa iyang mga saad kay kining iglesia ang lawas ni Kristo, iyang mag-isaaran na siya ang manluluwas ni ini. Amen? Nasayod na kita mga nga ania kita ni ining iglesia. Kita ang iglesia na gitawag og lawas ni Kristo o ang pinaka-importante niini ang atong pagkinabuhi sulod sa iglesia. Mao gini pinaka-importante. Kay mao man ni makita nga ang tinuod na lawas ni Kristo mo replika gayon ang tinuod nga gugma ni Kristo. Mao na pinaka-importante. Kay kun nag-ingon na ka nga diya sa unang Juan atong makita na kunang usa ka tawo magaingon siya nga siya naigugma sa Ginoo kaya doon na pa siya mga pag-aligot-got siya ang igsuon, pagdumot siya ang igsuon, wala pa kaniya ang gugma sa Ginoo. Daw samaran ato sa gipag-ibaka. Kung doon ay makalapas nato, matod pa ni Jesus. Kung doon ay makasala, kaninyo, diyan sa Matthew Kapitulo 6, versikulo 14, sa kung kamo, dili mo pasaylo, sa mga nakasala, matod pa ninyo ang inyong amahan nga to sa langit, dili usab mo pasaylo sa inyong mga sala. Di ba sakit? No? Kung di ta makapasaylo, kung tay gugma, di po mapasaylo ang itong amahan ito sa langit. Sugod pa tayo ka pasayloon. O binipalanggani sa material na kinabuhi, nini palang kalibutan na, di ta makapasaylo sa itong igsuon. Di po ta pasayloon sa Ginoo, patigil luoy ka natin. Pero ang tinuod, matupas ng Ginoong Jesus, Papan, kung mapasaylo ka mo sa mga nakasala kaninyo, ang inyong amahan, mapasaylo usab sa inyong mga paglapas. Amen? Kining pagka mahigugmaon o pagka mapailubon mga kaigsuunan, dili kini nato mapulpil sa kinabuhi, kung dili nato itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Wala tao na makahimo sa pagkamatarong siya kaugalingon. Ang Diyos sa Diyos. Usa ra gyud kapunto. Siya ra gyud ang makapapako sa tao. Siya ra gyud ang makahimo sa tao sa pagbago pag-isa. Sina Nicodemo gani diha sa Juan 3. Ingnan siya sa Ginoo nga kigibilib man niya sa Kristo nga nanulti o nakita niya ang mga buhat nga dili yun ordinaryong tao. So ikaw ay magtutudlo nga maayo. Ingon si Jesus na sa pagkamatuod ako magaingon kanimo. Gawas ko ng tao, magpakatao pag-usap dili gayon makasulod sa gingharian sa Dios. No? Uban to dayon, tao tani pag-usap. Lagi na dahi tani, dili ni Bayo Bryce. Pero igsuon, ang pagpakatao pag-usap, dili sa baba, dili sa supa, dili sa pulo nga, bawa lagi na dili. Ang pagpakatao pag-usap, kanang tinuod nga konsensya, tinuod nga prinsipyo sa imong pagtuo sa Dios. Na muriplika nga ikaw pang una nga pagkatao. Kung sa manang replika sa usa ka pag-ong pagkatao, may natusod, mapailupon, may bugmaon, makita na sa imong isig kaingon. Kaya ang tao nga di mapako, wala ito na sa gingharian sa Diyos. Mga galing nga, ingon si Apostol Pablo,
Diya sa Roma, Kapitulo 9,